Patay ang 5 anyos nga batang lalaki human kini naigog saag nga mga bala samtang anaa sa sulod sa tunghaan sa Datupiyang, Maguindanao del Sur. Sumala sa kapulisan, posibleng naggikan sa naitamong pinusilay tali duwa ka kapitan sa kasigbit nga munisipyo naggikan ang maong mga bala. Tanang klase sa maong lungsod temporaryong gisuspende. Ani ang report. Dead on the spot ang 5 anyos nga lalaking kindergarten student. Human kini maigo og saag nga bala samtang anaa sa sulod sa classroom sa Damabalas Elementary School sa Datupiyang, Maguindanao del Sur, banda 7:40 sa buntag adlawng Miyerkules. Ang maong biktima, kinsa residente sa lungsod sa Dato Salibo, nakaangkon og tulo ka igo sa mga bala sa likod nga bahin sa ulo nga gikan sa 7.62 mm nga armas. Matud sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region kon PRO Bar, anaa na sa sulod sa classroom ang maong bata. Diyang dunay nadungog nga mga buto-buto sa armas ang mga residente sa lugar. Taod-taod, napalgang patay na ang maong biktima. Hindi nila alam kung saan exactly nanggaling yung putok eh. Pero pagkatapos nun, pumasok yung teacher na class advisor ng mga bata sa classroom nila. Doon na niya nakita yung bata na nakabulagta na at duguan na din. Gilayong gipahilo na sa kabanay ang patayng lawas sa bata subay sa Islamic rights. Ginakuan pa kini og pahayag. Samtang nagpaabot sab og pahasubo og ginabang ang LGU ngadto sa kabanay sa biktima. Nagtanyag sab kini og psychosocial support pinaagi sa social worker sa mga estudyante nga na-trauma sa insidente. Ang maong gunfire naggikan matud pa sa barangay Ulandang sa lungsod sa Nabalawag nga sakop sa Special Geographic Area sa BARM. Maghalos 5 ka metro kuno ang gilayon niini gikan sa lugar nga kung asa ang biktima. Matud sa PRO Bar, ang maong pinusilay tungod matud pa sa panagbangi tali duha ka kapitan sa SGA BARM ug padayon pa kining ginahusay. Na meron nga daw ongoing na firefight between the alleged group noong dalawang barangay chairman. Barangay chairman ng Barangay Kudarangan at saka yung barangay chairman ng Barangay Ulandang doon sa municipality ng Nabalawag. Sa karon temporaryo nga gisuspende sa LGU sa Datupiyang ang tanang klase sa lungsod gumikan sa insidente. Kini aron masiguro ang kaluwasan sa tanan. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, Wand, Mindanao.